ang pulong sa Ginoo labi na gid ang iyang mga sugo mao gyud ang tuburan sa kaayuhan sa atong kinabuhi, mo'y tuburan sa kaluwasan. Muna diri sa atong unang pagbasa, basta ang mga Israelita musupak na gani sa sugo sa Ginoo unya musugod nagpaminaw sa sugo sa gitawag nato in quotation og mga demonyo kadtong mga pagano nga mga ginoo nila, mga Diyos magkalisod-lisod yun sila. Ana, lingi ako no imong tupad. Ing nawa ka nagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Muntan ako no, ina, di kay ka magsupak-supak. Basta magsupak-supak ganita, magkalisod-lisod yun. Dili hinoon usahay diha-diha dayon, usahay sa diha-diha dayon. Nabitay usas ato mga followers, pertigi ko nun niyang lisura sa una, sige siya pang-apply trabaho, pastilan, wagi mo dawat. Usahay ko no, madawat siya pagka-driver, ang iya sa kunong driver, kana sa kunong tricycle, perti pa yung inita, patrabahoon siya maayo, papalahon siya maayo. Hangtod na sunod na kuno siya sa akong mga misa. Na, sige na siyang sunod, siging sunod, pero wagi dayon siya mutuman. O unsa may dugay niyang gituman, kining pagpalit og slot. Ang iyag ko nung isulti, ingon siya, kapobre nako. Unsaon ako pagpalit, lisod mangani kuskaon, kining akong trabaho, porting lisura, hapit mangani, di paigo sa among kaon, among palit na nung kog slot. Mo ginasige niyang balibad, hangtod yun nga, porti na niyang lisura. Hangtod, wa na siya hapit trabaho, panagsa na lang, ang iya kunong gibuhat, ug na, diha man kuno siya kwarta, nisugod siya palit og slot. Suwayan kuning gisulti aning padersyano nga, muhayahay kunong atong kinabuhi, basta mo palit tag slot. Pagpalit niya slot, portig yung lisura, kay wa naman nun siya ikapalit og kaon. Nya 42 na sad kuno iyang edad. Nana, unsaon pa niya pag-apply, wa man kuno siya madawat og arang-arang nga trabaho nga kanang klarong sweldo katong bata-bata pa siya. Karon na bang 42. Og nisugod siya balik pag-pang-apply. Gidawat man kuno siya mga igsoon. Unya ang iya pagyud kunong trabaho, driver sa kompanya man ting ito. Ang iya pagyong drivean dili tricycle sa una kana ramang delivery ani mga hardware mga nana ba tricycle nya paalsahon pa siya nang iyang gideliver. Karon van ang iyang gidrivean. Unya dako pagid siya sweldo. Nya kun wa kuno i-drive na kuno siya lamisa nga tuas opisina nga air condition pagyud kuno. Nakaingon siya, mura magwa nis akong damgo nga maingon ani ang akong kinabuhi. Nya niya ko nung mahinomduman, diha ra yung iyang gipalit ang slot. Nya karon sige na kuno siya palit og slot. Iningon siya, pader, mas may tingaling imo ning i-share kay testimonya gini nako nga kanang imong giingon basta mo palit lang kag slot, di gyud mabati imong kinabuhi. Mo nay gibutang diri sa tong ebanghelyo. Ang kaning batan-on, buutan naman siya. Way problema. Buutan na siya. Pero di lang siya siguro nga makasuod bagid siya sa langit. Hindi ko lingi ako na imong tupad na og mamatay ka karon siguro juga kang malangit. Pangutana ba? Pangutana. Ata mulingo man gina. Labaw na nang wa mulingi. Sos ka na mga wa ginay siguro. Ang nilingi gani galingo-lingo man sa mo ta ginangwa mo lingi. Nya nga to ra ba dayong tubag moingon dita Ginoo lay mag-igo pa der. Ang Ginoo ra ginahibaw. Makadungog gani ko anang tubag nga ang Ginoo ray mahibaw moingon dayon ko siguro na jud kang maimpierno. Lagi. Nakumura jud kag estudyante nga ni eskwela nya inig-exam sa teacher ang imong gitubag ikalay mag-igo ma'am, ikalay mag-igo ma'am, ikalay mag-igo ma'am.
gidiscuss nagmaayo sa teacher og unsay inyong leksyon, unya katong iyang exam gikan ra sa tos iyang gidiscuss aron iyang suwayan kung naa ba kay natiman-an nya ang imong tubag dito moingon lang ka, ikalay mag-igo ma'am, ikalay mag-igo. Unsa may igrados maestra nimo? Ikalan say mag-igo. Oy, hagbong ka oy. Tubaga siya, sigon sa iyang gidiscuss, mo na'y pangitaon sa teacher. Maglagot ginang teacher, basta dili ka katubag, kay iya naman ang gidiscuss. Malipay ginang teacher kung ma-perfect ka. Kay nga naman, nagpaila na nga, naminaw ka. Ana, o kung sa may gisulti ni Kristo, ngan siya, gusto ka malangit, tumana ang mga sugo. Siya unsa mang sugo gimensyon ni Kristo hapit tanan sa 10 commandments. Iyang gimensyon. Kasagoo pa ba mo 10 commandments? Kasi nakasagoo ta sa kamot. Ay, duha ra sad ka buok. Wa man gani mo kasagoo sa mutas pagtuman. Gamono gabana-bana lagi mo anang inyong kinabuhi Ay lagi nang bana-bana lagi. Kaning batan-ona wa ra siya nakasag-o sa 10 commandments, matud pa niya gituman pagid niya ang tanan. Gituman niya ang tanan. Nya ningon pagid siya iya pag yung gisumpayan. Ingon ang batan-on, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Sige naman kog simba, Lord. Sige naman kog luhod, sige kog rosaryo, kada gabi rosaryo ko. Dinis ato na ay daghan kayong tulumanon dinhi, apa dinhi kada gabi mag kamino rosary gina sila diya, suroy-suroy anang naang mga lugar na to dinhi kada gina gabi. Malipay ra basa ko kay mga batan-on. Na say pipila tiwasonon pero batan-on. Kuyog nako kanindot ana. Pero ang pangutana, siguro na ba silang malangit? Kay kadto ganing sa una dinhi. Ako lang ning hisgutan kay nahitabo magid to dinhi. Sakristan gid to no, si Ken. Nganong iya man tong gibuhat diha. Nya panahon pag yun sa opening nas misa di Galio. Nga naa man gid ang iyang naong simbahan. Muna dita ka siguro Kaning kasigig simba? Abot lang ninyo. Medyo ko kasiguro. Apil na ning nagsigigwali. Ay, baon na ko siya mo dahon kasi sa mga kamera deway siguro pa dir. Otrom saga. Gihatagan dayon ni Jesus. Pag-ingon niya, unsa pa may akong kinahanglang buhaton, agitagaan dayon ni Jesus og final requirement. Ug maona ni ang tinuod nga timaan nga kita malangit. Ug unsa man? Ingos Jesus, pauli, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag tanan ngadtos mga kabos. Ug maangko nimo ang gingharian sa langit. Nya balik dinhi sunod nako. Mao ni ang final 2 requirements. Biyai ang tanan, ihatag ngadtos mga kabos, unya sunod ni Hesus. Dili ra sa paghatag, kay pwede man nimo ihatag ang tanan, nya magnegosyo na sad ka. Sunod ni Hesus. Ug unsa may kinabuhi ni Hesus? Matod pa niya, ang mga langgam na ilang mga sag, ang mga milo na ilang lungag, pero ang anak sa tao walay kapahulayan. Pasabot, magkinabuhi na ta, nga wa magsalig aning mga butang sa kalibutan. Kinsa ninyo ron ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan unya ipalit ang tanan og slat. Taas ang kamot. Sige, taas. Sayang lang ning inyong pagsimba, wa giniisa. Oy, hastang na nagbrunda diri wa giniisa. Nga naman, ayaw sad Lord oy, ayaw sad. Mo na diri
wa na siya malipay. Ang gingharian sa langit kalipay man. Unsa may iyang gibati? Nasubo siya kaayo. Nasubo siyang nilakaw palayo ni Hesus. Kanindot unta inighumas misa malipayon mong mulakaw, pero di takatuman aning sugos Ginoong ibaligya ang tanan. Masulubon lang yapon kang mulakaw din hisimbahan, magkusmod lang yapon ang imong naong. Mo to'y gitestimonya adtong ni text nako. Sa una sige lang siyang masulubon, pero sa dihang iyan ang gihurot og palit og slot ang iyang kwarta niya, sige lang yapon siyang pang-apply. At age 42, nakasud gid hinon siya arang-arang at trabaho para nato driver ka. Bisag aircon pa na imong standbyan nga room, di man gyapon na siya nindot kaayo. Pero para niya nga 40 taong lisura siyang kinabuhi, matod pa niya, murag dili niya ma-imagine, oy. Di ba? Og dili ra ni siya mo ini testimonya, daghan kayo. Naasa doy na balaka kayo, sige ingon ako pader, nabalaka jud ko, duha ka buka akong anak, nya murag magbuwag na mi sa akong bana, kinangabit siya pader, din agin ako makaya pader, nya ako ning buhion ang akong duha ka anak, unsao na lang nako ani pagbuhi pader. Unsa kay tumong niya, ako ba kay pabuhion? Uy, sige mag-text na ako. Ako rabasan tanaw, aran-aran rabasag na. Sa may gusto nimo manghuran ta. Akong giingnan ako, ayaw ka balaka inday. Ayaw ka balaka og ang imong bana mo biya nimo kay adto na pupuyo siyang kabit, animal man kagyud kay na siya. Ikaw nga nagtinarong kuyog sa Ginoo. Kay di ka pasagdan sa Ginoo pag-atiman anang duha ka buk anak. Wa man gani pasagdis Ginoo si Moises nga nag-atiman og mga 2 million ka tawo ni baktas sa disyerto nga di gyud matamnan 40 ka tuig nga gabaktas sila. Wa man gani pasagdis Ginoo 2 million gyud ka tawo si Moises ray nagdaan nila. Ikaw pa ba nga duha ka buk anak mabalaka ka ana? Likay lang yun ang sala. Muna dire, matod pa sa atong mga salmo, gisilutan sila sa Ginoo tungod kay nibalik sila sa ilang mga sala. Nagpadala sila sa mga taong naglibot kanila nga nagsigig simbag mga Dios-Dios. Ilang giinsulto ang Ginoo, nasuko kayo ang Ginoo kay ilang manggibiyaan ang ilang Ginoo nya nagbuhat silag mga sala. Nilingya imong tupad nanakay sa diha. Nanakay sa nos amang kambiya ana. Ako di am sa kuy ako. Nos am ni nato biyaan. Mao na. Mamiya na ta karon. Nya matod pa ni San Pablo, ang gugma nato sa bahandi, ang gugma nato aning kwarta maogi tuburan sa tanang sala or tanang kadautan. The love of money is the root of all evils. Mao na pasalamat gyud mong naati gibaligyang slots dinhi. Nga naman okasyon na ni nga ang inyong kwarta di inyo higugmaon ninyo ang simbahan. Muna mo malit gani mong slot, malipayon gyud mo. Kaya nga naman inyo namang gihatag ang inyong okasyon sa sala ngadto sa kamot sa Ginoo. Di na gyud mo makasaan na. O makasaaman gamay. O dako-dakoon imong palit og slot, mag-anam og kagamay ang imong sala. Gamay gani kay kag paliton nga slot, kana ra sa gyung usa ka slot nga 100 imong paliton, dako-dako pa ang imong okasyon sa sala kay gibilin man imong 5,000 ang 100 imong gipalit. Di na kay mga 5,000 occasions to sin. Labi na gyud kun imong gipalit 100 pesos, gibili nimo ang 100,000 diha nimo. Di ang imong okasyon nga makasaa ka 100,000. Ang imong okasyon nga mura kag maduol sa Ginoo 100 pesos ra. Lupig ka siyawa na. Di ba? Mura mamog naluya. Naliwat mo sa batanon. Sige, ato na ning isulti ha ang atong update. Pila na may atong slots karon. Ang atong grace nga slot katong God's reward and complete elation.
nahalina na taog 39,211 ka slots, 660,789 na lang ka slots ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Salamat kay ninyong namalit. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,131 na sad ang challenge nga atong nadawat. Dinhi, ang atong slot dinhi para atong ihimo sa atong mga ongoing projects and repairs, kani mga repairs o mga facilities nato dinhi nga atong palitonon, kaning Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC. Ang atong halin, 2,907 na ka-slots, napay 97,093 ka-slots na available, 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years na aning parokyaha, 162 naman wala pa inipalit. Tag 16,200 ang kada challenge. Pero pakpakan nato silang tanan. Praise the Lord. Mauna, nganong hinay manghalin sa atong slot nga tag 100 ramang giduntan ni sayon ramang kini paliton. Daghan pa ang nailad sa kalibutan nga ang kwarta maoy tuburan sa kalipay o kalambuan sa kinabuhi. Ay, karon siging hearing didto kuno sa Senate, magsugod na kunog hearing ang Blue Ribbon Committee matod pa sa social media nga akong gitanaw tungod aning flood control. Nya karon nga okay na sila aning flood control. Kay siging ingon flood control, 1,000 kabuok ang nahimo, sige mangyapong baha, wa may control, flood ra may naa. Ana, hangtod ng atong presidente, may deklarar na gyud, giilad lang dahil siya, mga guni-guni lang dito karamihan. Unya, mga substandard. Na dito'y gi-vlog sa kuan, mamura gi-vlog, na akong nakitaan, usa ka gobernador, di lang ako nganlan ang lugar, na na sa YouTube, tanawa lang ninyo, usa ka gobernador na passionate kay siyang iyag yung i-implement ang sakto yun na project sa iyang probinsya. 2023 pa di ay siya nga nagsigig correction sa kaning flood control. Kay doon na dito yung flood control sa iyang probinsya nga iyang nakitaan, wala pa ni baha, nalusno naman. Nya iyang gi-check up, puro ra kuno buhangin. Lapad kaayo ang gihimo, murabag solid kay tan-awon ba. Nya nalusno kay nipis kay ang simento, nya ang gibutang dayto sulod, mga bahas ra day og graba. Siyempre pagliki, lusno, wapay baha, lusno na. Nya karon kay naa naman sa didtoy. Unya ang iya pa yung gisulti, 1 kilometer ang gitas-on sa maong flood control, ang budget 1 billion. 1 kilometer ako no? 1 billion. Nya katurang bahas mo gibutang. Mo na karon katong gi-vlog ako nakitaan, doon na naman sa gihimo dito. Iya na sang gi-check up. Wa siya pasudla sa security guard. Ang governor gibabagan og security guard nga daot kay glawas. Insya ha, di ko nimo pasudlon. Gobernador ko dinhi, public place ni, di ni private place. Insya ay kuan manggod-gob kanang giingnan mangyod ko sa authority diri, igo ra man sa kong nituman nga og wa gani written permit, di gyud kuno ko pasudlon. Kinsa may mo permit? Gikan sa DPWH gob. Kinsa man ning projeka nga kontraktor man ning gadaga ni. Kinsa naman ay kontraktor din ni? DPWH. Iya da yung gisulti dito sa naana sa social media, iyang gipanawagan sa DPWH. Naunsa naman mo? Imbis ka mo tabangan ako diri nga ma-monitor nga nindot ang project, kamo naman oy mo bawal #gobernador inyo namang bawalan. Nga naman tungod nas kwarta. Kwarta. Dili maghatag og kalambuan ang kwarta, maghatag og kagubot. Pero inyo nang ipalit din higslot, di kita magkagubot. Nga naman, maayo na
atop sa atong kumbinto nga perting tayaona, daghan na kayong tuo diha, kada kusog uwan tuo to the max, banaw to the max pa diha, kay wa tay klarong drainage dinhi sa atong sud sa atong compound. Nya, sige pa mo pamaypay dinhi og madomingo, kay perting daghan na manimba, praise the Lord, may tagdili na sila makuhaan. Pero parting pamaypay, labi nag-inigmisa na natog arinas mga alas 10, alas 3, hala, mura nagabukal. Kaya parting, mamalit sa tadiha og electric pan nga dagko. Na ako na itong gi-inquire, na ni propose na to, tag 142,000 ang kada usa. Barato ra di ay, no? Hala, sige, kinsay mo angko ninyo. Upat ra kabuk atong gikinahanglan. 142,000 kada usa, o niya libre na kuno na installation tanan, labor tanan, limpyo na ana. Sige, donate mo upat ka buk atong kinahanglan, ang mo donate simple malang medyo ka naadyo kay ging harias langit, pero naa kay kapasidad sa 142,000 nya mo ingon ra gyapon ka, sige gasto ana hibaon na ka, mulakaw gyud kang masulubon. So sige ha nya, kung di gyud sila wa gyud mo donate, palit lang mo og slot, mahurot pila ra na 142 times 4 pilam na, ha, 570, 58, 578. Huwag di mo donate og 142, ka na lang 578,000. Muna i-donate. Aron mahuman din ang upat. Natanawa, mo donate mo karong adlaw, ika Miyerkules, ato na nang i-install. Ika, mahuman na ika Biyernes, or Sabado, ika Domingo. Tulo na lang kabuk mamaypay siguro, Pero ngano man gyud nga maamang gyapoy magkalisod-lisod kay daghang mga daw. Daghan mga daw kay tastanan. Muna ang final requirement aron ta makadawat og kalipay, matud pa ni Kristo, ibaligya ang tanan og ang halin ihatag sa mga kabos. Sa ato dinhing sitwasyon, kabos kaayo ang atong parokya karon tungod sa atong panginahanglan. Unya, kamong mga arang-arangan nga mga magtotoo, palihog tabangi atong parokya. Ako, uban ko ninyo, magkuyog ta niini aron ma-implement nato kanang atong prinsipyo nga Trust Cebu. Ang sa to'y Trust Cebu, transparency, religiosity, unity, service, technology. Niyang Cebu, clean, economizing, beautiful, and useful environment and facilities dinis atong parokya. Ato nang i-in place, pero gakinahanglan tag financial nga aspect niya. Unsaon nato aron matuman, dili nato higugmaon ang kwarta, higugmaon nato ang simbahan, higugmaon nato ang Ginoo.